nung panahon sa kabuntagon. So, lalaki ni siya sa gitawag na tong northeast monsoon o hanging amihan na naagi hapon makaipikto sa Kabisayan. Atong range sa temperature gikan sa 24 ngadto na sa 30 degrees Celsius dinis Kabisayan. Dinis dakbayan ug lalagigan sa Sugbo makapasinati kitag mayong panahon. Mainit anong panahon, ilong adlaw hangtod na kini sa Martes. Ang Negros Oriental ingon man Lumagiti ug ang Bohol makasinati kini mayong panahon, mainit gihapon ug kini dunay panagsang hangin gikan sa aminang silangan ug kini usab hangtod unyang Domingo. Human ini masinati ang mahinay nga pangulan gikan sa Lunes ngadto sa Martes. Mahinay ngadto sa palasang kusog nga hangin gikan sa aminang silangan ang Muhuros o ang dagat sa bayunan ini kasarangan ngadto na sa pagkabaluron. Atong pahinuan atong magkaigsunan nga magbantay-bantay kita sa kainito sa adlaw karon labaw na gikan sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 3 sapon diin kusog kayo nga ultraviolet radiation from the sun. Gikan buhatan dinis Pag-asa, Oscar Tabada,